para bitaw na ako, no, dili importante nga maayo ka mosulti sa social media, maayo ka mo explicar, o maayo ka mo pasabot, o naa kay grado. Nakabantay ba mo nga sa social media mas authentic ka, mas klaro ka, mas pure ka, mas totoo ka, dili ka AI, mas naa sa kasing-kasing ang imong ipanulti? Wa mo kabantay nga kung kinsa patong naay grado, kung kinsa patong maayo manulti, mao patoy daghag anomalya? Wa mo kabantay kung kinsa patong nakapaedukar, mas naay kapabilidad or capacity nga manghilabot o mangawat, kay naa sa ilang training kung unsaon pagdoktor sa sistema o palisiya. Mo na kung ikaw nahadlok ka nga mag content creator, nahadlok ka nga mosulti sa social media, bagkus wala pa kay credibility, wala pa kay dignidad nga angay nimong taguan sa imong pagkatao, social media ang labanan karon. Content creation, wala ba kakabantay nga sa imong expression, sa imong gituhuan, sa imong experience og learning sa imong matag adlaw nga kinabuhi, maunay tinuod nga realidad nga imong na-experience, nga imong ipaambit sa social media, which is dili lang ikaw na inana. Ug mao sa nahinungdan nga nag-observe ang naa sa babaw ug naa sa taas nga wa sa level nimo. Ang punto nako nga kung ikaw gusto kang naay ipadayag, wa na tanang rally-rally. Kay kanang rally naa nay gipaboran, naa nay sistema, wa tay mahimo ana. Sayang atong oras ana. Ang ato social media atong ipadangat sa tagsa-tagsa ang atong opinion o experience og solusyon para sa atong nasod. Free ta, naatay kapabilidad mo express, freedom of expression ba na? Wa na kikinahanglan o abogado ba ka o kinsa kang panuwaya diha nga dagko kag grado, dagko kag makurap, dagko kag makawat. Ang importante ang pure. Wa mo kabantay kung wala kay ubos ka, wa kay grado nga matinud-anon ka, kay since ikaw walay grado, kitagaan kag opportunity, mas clear, mas dili ka kamao, mas ni-observe, mas naa kay kapabilidad nga muhandol. Ato magong giniglik ang way kapasidad, atong giniglik ang mga wala kay eskwela. Apanaan nila ang purely nga pagserbisyo, wa sa grado, wa sa mayo mo istorya, naa sa aksyon. Wa mo kabantay kadaghan sa professional, kadaghan sa mga scientist, sa mga idea nga ilang ginahuna, kinsa ang nibuhat, katong nasa ubos, katong way kapasidad nga mo istorya, katong ni take action. Lawom og tataw kaayo nga lisod og sabton akong gipanulti tungod kay wa pugoy grado. Apan klaro og tataw nga kita mauwaw tungod kay naatay gitaguan, wa patay credibility, wa patay dignidad. Mauna open ipadayag ang unsa imong gituhuan para makuyawan sa ning naa sa atong naglingkod sa atong gitagaan natong otoridad. Mga tao nga gitagaan natong otoridad, makuyawan tungod kay tagsa-tagsa ta mo pabrayag sa atong gituhuan, sa atong experience ug unsay solusyon. Mabalansi, dili lang kay pabor nila ang sistema nga karon. Kita kay gamay ta, watay grado, watay kapasidad, dili ta will experience kunuhay, will equip, pero wa mo kabantay
naa sa sayop ang insakto. Mayong buntag.